atong kinabuhi dinhi babaw sa kalibutan, pultahan sinugdanan lamang. Maayong adlaw mga igsoon, si Padre Joy Danao na usab kini, nagdapit kaninyo nga mamati na kita sa tingog sa Dios karong adlaw. Dili pa lang kaayo dugay nga atong gisaulog ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Diin kini nagpamatuod nga doon na gidi ay kinabuhi, human sa atong kinabuhi, babaw ning kalibutan. And in fact, si Saint John Paul II, nagkanayon nga kiata, we are, as Christians, we are called Easter people. Alleluia is our song. Ang atong ebanghelyo karon nagpamatuod diin unsa gyud kay dangata nato human sa atong kamatayon. Angay natong mahibaluan nga didto sa langit dili na kita mangita paglaing gugma tungod kay magtan-aw, mahiuban na kita. Uban na gayud kita hingpit sa gugma, ang tinubdan sa gugma. God loved Himself. Mao nang angay ninyong mahinumduman, kamong nagtiayon sa adlaw sa inyong kasal, niingon mo, sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitos, ang kamatayon ra gyud mo'y magbuwag kanamo. Kay dito sa langit, wala na'y pagbinyuay. Tungod sa katarungan nga ato nagyong matagamtam ug unsa gayud ang tinuod nga gugma. Kay mahiuban na gyud kita sa tuburan ang mismong gugma nga mao ang atong Ginoo. Mao kana mga igsoon nga dili unta kita magmahay, mahadlok babaw ning kalibutan tungod kay kining atong kinabuhi dinhi babaw sa kalibutan, pultahan sinugdanan lamang. Sanglit kay kita mga tao man nga nituo sa pagkabanhaw, busa dili nato igsapayan nga dinhi sa kalibutan wala nato maangkon ang tanan natong gipangandoy nga kalibutanon. Sanglit kay ang bugti, ang ihatag sa Dios kanato mao na gyud ang katumanan, ang kahingpitan sa atong kinabuhi uban sa Dios. Kanindot na sa katapusan sa atong kinabuhi magbadaugon ta diha nga mag-awitag Alleluia, Alleluia, Alleluia uban sa Ginoo. Daghang salamat ug maayong adlaw kanatong tanan.